Dini, panghilam dito bugas sa atong silingan kay watay lungagon. May kape-kape ron eh. Tamis na bagay yung kape oh. Ayo! Ayo! Mura proy! Ayo! Uy, kinsa man ron? Sumaya to. Uy, bata man na yun eh. Sumaya to, day. Cool. Hilap daw magbutas si mama. Say, butas. Kung saan ba na mo nga manginanglan mo magbutas? Edi maglungag. Kung agmandi ay nga na magbutas man. Ayaw na. Sige, pautan na cool. At si Kalon. Wala, mau mangkaha na. Naramutas oh. Masaman ko na. Manghila makakagbutas. Anong agday ni? Isod pod, mau na magihilman di. Mo na imong dalahon. Baka kuya Bicol. Agday ni butas. Ano ko na? Ambot ni Moy. Ay kung samok sa muka kay nangapi ko diri. Lakaw na dito kaw. Hala, ko oy. Laikrarta. Hana, bertaka rag. Hatag. Sabi ni Sikil. Kasi kung mama ni. Wala ko. Ako tapos ko. Ulit ako eh. Gusto kag income samtang nagdula? I-download ang Una game. Nasa description ang link. I-click ang register, dayon i-fill up ang mga gipangayo nga mga information sama sa cellphone number, password, verification code. Dayon i-click ang confirm. As you can see, nana ta sa sulod sa usa ka application. So daghan kaayo taog pwede dulaon. Atong itry ang Dragon Tiger. So sa Dragon Tiger guys, is mamili lang ta kung asa ta mo patad, sa Dragon ba or sa Tiger. So naa ta diri ay choices kung pila ato ang ipatad. Pwede piso, 5, Gs, 50, 100 ug maximum nga 500 pesos. Karon guys, tudluan ta mo unsaon pag-cash in ug pag-cash out sa inyong mga nadaog nga kwarta. So natay mga choices diri nga pwede i-cash in na 100, 500, 1,000, 10,000 and 50,000 pesos. So karon guys, istudluan ta mo kung unsaon pag-cash out or pag-withdraw sa inyong kwarta. So sa pag-cash out guys is i-fill up lang ninyo ang amount kung pila ang gusto niyo i-withdraw or i-cash out nga kwarta. Tapos i-bind lang ninyo ang inyong GCash nga account. Unsa pa may gihulat ninyo, i-download na og magdula na ta.